RMN Listen Win Anodan Basket Edition Basket Edition. Kasi pangalan na to una sa tanan. Si Jovita Lapidis. Una na mo ihatag ang atong panudan sa ko'y pangutanas. Sa alas 4 sa kadlawon hangtod alas 6, unsa nga programa ang atong mabati diha? Koskos Batikos Morning Edition. Di basta-basta sinanay ba no? Dawatan ay. Unsa ning ato ang mga dala karon para sa panudan? Manok. Tanglad. Tanglad. Loya. Bombay. Sayote. Sayote sus tama. Unsa man ang Sabaw. pagsabaw? Tinulang manok. Dagang salamat sa DXDC RMN Davao. Ayan. So, mao na mga kasama nga tuwang usa sa mga suwiting paminaw diri sa Agdao area ng atong siyudad sa Davao. Natulon na ginatog panudan basta nagpadayon nato nga RMN Listen Win Panudan Basket Edition. Kauban nato si Radyoman Aimee Ginita, Radyoman Joel Bray, Tatak RMN. RMN Listen Win Anodan Basket Edition Basket Edition.